Nam, nam, nam. Nagani, di ulo na hindi mo akong tablet. Siguro ba si mama? May gani, yang giuli. Pabarangay, to siya. Na, naglagot, rabaya ko. Lingkod na lang ko dali ba? Kagkaon ng pag-biscuit dali tanaw din sa YouTube. Bawa pag tayo sa baboy dali aoy. Naya po sa signal, uy, laguta po dani, uy. Naapod ng irok diri lagot kaayo. Dan ano lang po frozen, uy. Naya sa signal, uy. Ano. Hindi trabe kayo ng frozen bike, kay gwapa kaayo murag ako. Na nagdugod bagong cellphone. Na may gani kikipahulam ko ni mama bay. Na nindot pugid kay nga cellphone na maibog ito skudap yan ni ron na ko bagong cellphone. Na sige rabi itong palawa siya ang tablet oh. Na maka Facebook pa. Na ato ko lakudap ya bay palawa yun ko to. Oh, na mag TikTok dayon ko ani unya. Hoy! Unsa man? Yeah. Nanakod bagong cellphone oh. Pangit man na kay gamay man yung cellphone. Nindot ang taon ni. Pangit man na kay gamay man yung cellphone. Ako kay dako ang cellphone. Dagan man po ni Kuandula po, naka-Facebook man po. Akan man sana man ni YouTube. Kini diyan naman po ni YouTube. Pangit man na imo gamay. Ako kay dako man. Dili guro na imo ano, kawat guro na no. Nay, pasagad naman ka na. Na, pasagad na siya. Kamama manggod ni gipahulam manggod ko. Re ate. Bitaw na maganing picture ni mama dire oh. Tanaw ka. Di ko oy pangit man na imong mama. Nay, nawayon sumbago noon di ka. Pangit, mas pangit ka. Nay, palaaway na po kaayo. Ikaw manggani, sige manggay kag pangaway sa ako. May pagwala na ko nagiuli imong tablet da. Suko man pod si mama sa imo kung dili iuli ipabarangay man ka. Pabarangay. May pa Facebook na lang ko dire. Facebook day ka pungkol ka. Nay, kapareha lagi mugnaong ani. Kinsa man na? Nay, ana ragod, ana o. Ana, nyangisi. Ana. Na. Nakapareha gyud, nalang ni bungot. Kinsa manggud na ba patanaw daw? Ana o. Hala, kuha man ang lulo. Ni Suroy, imaning lolo? Oo, si Lolo Rini Kirikistas. Na, bantok po day pareha mugwalay ngipon, dili o. Mutubo pa manggod ni ako kay Bibi paman ko. Bibi, gulang naman gani kagnaw. Mas gulang kagnaw. Nyan. Wad rabri palaaway man kayo ka. Kalok alay niya si Rinirikistas. Nakuha mo ng lolo pas agad man ka. Ni pare sila pangagyang. Nawayon. Pangag. Palaaway kay pabarangay tika ugma. Ayaw, di ba?